Hi mga igsoon, maayong buntag. Karon di ay adlaw Miyerkules, January. Unsa ro pitsade? January 9? 14. Ha? 14. Oh, nalimot. Pizza, makita naman naroon sa pizza ha. So karon day adlaw Miyerkules. Nasayod naman mo maigsoon ang among tigumanan nalumpag dito sa ubos. So gisabutan sa tanang mga ansyano. Tukod na gyud og silbi nga main nga church na mo kay ang among gisabutan maigsoon dito man ta sa buntod jud nya. Pag bagyo maigsoon nakita murag gituyo gani sa Ginoo maigsoon kay dira man ta mi mag kanang mag main sa main jud namo dito ta sa bunturan pero pag bagyong ulit mga igsoon nag landslide nakita nimo nga ang paagi gani sa Ginoo iya ganing gikuan iya nang giprogram daan ba so wa ta kabaw kun dire na gyud ni ang main nang sa among tigumanan so ako ipakita ninyo mga igsoon ang mga ansyano lima pa ni kabuok kay ang duha wala pa kay layo-layo pod sa bato so bye bye. Cool, wake up, boy, cool. Guys, wala guys. Muna mo siya no, Mikeson. Dara. Kini kol ba anak kol? Dapa yung nagpala. O kanang nagpuwa, muna mong chairman sa among tigumanan. So, nya, muna siya Mikeson niya. Diri nang among church. Kol, may pag atong paagi ni kol, ana lang siya kol. Dito mi apilo ni ana lang to, kat padong to. So nagplano na sila Mikeson kung saan nila pag Diri mensahe, tubang saan nila pag kuan ang propito asa dapit. Ana de kana batuha pa on na. Ada ko kay hawa bro. Natay meeting gid nga kanang mauyo lagi tanante. Bati gini. Time check maigsoon alas 10 kapin. So mao ni mao na ni ang sitwasyon karon nga ilang gi panpanan. Silbi ilang gi file ang yuta. Hi maigsoon. So, kanang no. Nauman na ang among haligi di ay sa among tigumanan. Nya. Wala lang gyuman ang kaning kuan ang haligi ra gibutang kay temporary na ni maigsoon kay nya gisugdan na mo prayer meeting. Amo nang sugdan og prayer meeting among tigumanan maigsoon. Ako ipakita ninyo ang nabuhat sa mga ansyano. So mao ni maigsoon ang haligi. Temporary na siya maigsoon kay amo ning simentoon. Isolid ni namo kun itugot sa Ginoo mga igsoon og panalanginan ang mga katawhan niya mga igsoon. Noy, wake up boy noy. Siya taon ni nagmaso ganiha taon mga igsoon. Sa mga bato nga dagko. Hi Tan. Hi Tan. Ang ubang mga kaigsonan maigsoon, ang ubang mga ansyano nagilis pa. Kay gikan lagi sila diri, naghapon sila diri maigsoon. Sugod sila mga alas 7, nauman mga alas 4 na hapit. So mga igsoon, this is how it looks like right now. Please like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Bye-bye, Tan. Tan. Please subscribe, mga igsoon. Bye-bye. Bye-bye, like.